alang sa mas gipadali nga pag-apply og renew sa business permit. Giawhag sa Business Permit and Licensing Division Office sa Jansan nga magproseso niini online. Butyag pa ni Christian Mark Abarquez, Division Chief sa BPLDO, nga alayon sa one-step process nga gipatuman. Pwede na silang magpa-renew o apply og magbayad sab online. Human sa gikaingong application, pwede na sab matud padayon nila i-print ilahang mga permit bisan anaa na lang sila sa ilahang mga panimalay. Gani ana sab matud paggihapon ang BPLDO sa usa ka mall sa Jansan alang sa kinahanglan og assistance sa pagproseso sa business permit pinaagi online. Actually, ang transactions lang dito, yun yung mga payment na lang. So if ever na meron silang apprehension regarding sa online payment, sa ating mga online payment platforms, pwede sila mag-pay face-to-face. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, alang sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Music and News Authority.